Nagkalansik na sa Cebu Archbishop Emeritus Cardinal Vidal human kini ma-mild stroke niya atong Martes. Tungod sa bati nga panahon, gihunong una ang siphoning operation ug search, rescue and retrieval operations sa MV St. Thomas Aquinas. Bukal tebandaan, dili na lang mukiha sa lalaking armado nga misud sa iyang panimay niya atong miaging gabi. Usa patay ug usa angol human makuryentehe sa lungsod sa Konsolasyon. Kursong Mass Communication sa Sugbo, buot palambuon. Sa mga nabalaka sa kahimtang sa kanhi Arsobispo sa Sugbo, ani ay mayong balita. Lagsik na si Cardinal Vidal. Ang kanhi tigpamaba ni Vidal nga si Monsignor Achilles Dakay miingon hinuon nga dili pa siya makasulti kung kano saan makagawas sa ospital ang retiradong kardinal. Mihangyo siya sa mga Subuanon nga kanunay i-apil silang pag-ampo ang hingpit nga pagkaayo ni Vidal. Andrea Patenia, Sugin Limi. Usa sa mga mibisita kang Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa ospital kaganihang udto, si Monsignor Achilles Dakay ang tigpamaba sa Cebu Archdiocese. Matud diya nga sud sa upat nga adlaw nga na-admit si Vidal, mas milagsik na kini karon. Kay numduman nga na-confine si Vidal niadtong Martes human nakasinati og transient ischemic attack o mas nailas sa tanan sangan nga mild stroke. Okay naman kasi Cardinal, lingkod ni siya, katawa siya. He was prepared to eat his lunch, but the doctor was there to give him the prescription, alagi oxygen. Ako gaya niya punta ko, Cardinal, kumusta? Cardinal, sabi niya, tiguang mo. Parang na yung tubag. Wa paghapon sila masayod kung hantud kanus ang magpabilin si Vidal sa Perpetual Succor Hospital kay gikinahanglan pa kining i-monitor og maayo. Dugang ni Dakay nga kaduha sa usa ka adlaw tauran og breathing apparatus si Vidal. Sa kamura kaya akong nabatian niya, twice a day, oxygen, i-inhale with niya, aron ko nung lusot yung brain, On standby sab ang mga ekipo gikan sa intensive care unit sud sa private ward ni Vidal. Nasuta nga dunay mibara sa ugat sa utok ni Vidal apan wa pa sila nasayod kung kinahanglan ba kining operahan. Bisan pa man sa kondisyon sa 82 anyos nga kardinal, padayon gihapon ang ilang pagpasalig sa publiko nga di angayang mabalaka. Hangyo nila nga ipadayon ang pag-ampo alang sa daling pagkaayo ni Vidal. Andrea Patenia, News 5. Department of Health makigalayon sa mga lokal nga kagamhanan alang sa pagplano sa angayan nga buhaton alang sa pagpromote sa mayong panglawas sa mga mulupyo sa siyudad sa Sugbo. Kini ang gikasabutan atol sa labing unang Cebu City Interlocal Health Zone Summit nga gipahigayon karong adlaw. Lakip sa mga nanambong ang mga health officers ug mga opisyal sa mga barangay sa siyudad sa Sugbo. Si Dr. Nelson Ellie, Health System Development Section Head sa Department of Health Region 7, mipasalig nga padayong makadawat og hinabang gikan sa ilang ahensya ang mga lokal nga kagamhanan aron mapalambo ang programa sa kahimsog sa panglawas sa ilang mga residente. If we have any like kanang mga projects like ITSPE projects kanang facility enhancement and so we are always there to provide you ang Department of Health. So that's why we want to have a close collaboration with them. Nunot sa taas nga contamination sa mga sapa sa dakbayan sa Sugbo, giawhag ni City Councilor Nida Cabrera ang hugot nga pagpatuman sa solid water waste and water management system. Ang pamahayag giluwatan ni Cabrera atol sa ikaduha nga Water Security Summit nga gipahigayon sa lokal nga kagamhanan sa Sugbo ug Cebu Uniting for Sustainable Water didto sa Conference Hall sa Mall dool sa Pantalan kaganinang buntag. Matud pa ni Cabrera, usa sa nagunang problema sa Sugbo mao ang sa pagkaparat na sa tubig gumikan sa pagsulod sa tubig sa dagat sa groundwater sa Sugbo. Laing problema mao ang pollution sa groundwater tungod sa paglabay sa hugaw ug kontaminado nga tubig ug basura gikan sa mga industriya. Atong mga protected areas aron padayon ang atuas ang supply of water ay nakita mo nato na kinahanglan tubagon sa atong syudad ang kinahanglan sa katawhan ilabi na sa tubig.
Taliwa sa init nga politika sa Cebu City Hall, nagkahiusa ang mga opisyales gikan sa duha ka managlahing partido nga mao ang Team Rama o BOPK alang sa usa ka tinguha. Kini ang mabalik ang pagsalig sa katawhan ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan. Gisabutan nila ang mga pamaagi aron makabot ang maong tinguha pinaagi sa ilang Executive Legislative Assembly kun ELA meeting. Gitambungan ang maong panagtigom sa mga department heads o mga opisyales gikan sa Executive Department o mga sakop sa Legislative Department pinanguluhan ni Vice Mayor Edgardo Labella. Gibahin sila sa upat ka action groups nga dunay nagkalain-laing mga tinguha alang sa Cebu City Hall. Una mao ang nga himuon kining mas andam sa pagtubag sa mga katalagman. Ikaduha mao ang paghimo nining social protective. Ikatulo ang pagbutang og dugang nga transparency. Ug ikaupat mao nga himuong mas competitive ug business friendly ang City Hall. Usa sa pamaagi niini mao ang pagmugna og investment code kundi buot na nilang hatagan og nagkadaiyang incentives ang mga investors sa syudad. This and posturing, everybody is each and everyone is objective and possessed with an open mind. And for me, this is a very healthy exercise. Pag-uhan lang na pirmahan ni Presidente Benigno Aquino, the-third ang Anti-Bullying Act of 2013. Gihangop ni sa Department of Education Region 7, gani nangandam na sila sa paghimo og mga polisiya aron mabatukan ang bullying. Matod sa mga experts nga dakog epekto sa mga bata kung mabiktima sa bullying. Suginli ni Andrea Patenya. Pirmi ka sumugon sa mga classmate? Makita sa panagway ni Wendell nga bag-uhay lang siyang mihilak. Usa siya katinunan sa grade 1 dinhi sa Cebu City Central School. Ngano kahang nihilak ang bata? Wendell, nanong nihilak mo ka ganina? Gisukmagmang ko. Anong gisukmagmang ka? Ambot. Ma'am, unsa may buhaton ni mo ma'am kung mag-away ni sila? Aw, akong panon, mangita kita pagi nga, makuan sila, dili na, bakit pinalabi ako dahil kuwangan sila. Paano din na sila, babuyagon, o sa ilang, di mayo ang ilang buhaton, di na mayo ha, bad na. Nagkahugaw sab ang naong ni Vincent humanggi kabuangan og drawing siyang classmate nga si John Lloyd. Vincent, nanong inana man mo naong? Ang tindot na ang ayay. Isa na drawing? Napay, doing ko. Ginisugot, rasad ka? Na, ha? Igulitan. Ate, igulitan mo yan. Digunitan ka niya? Igulitan mo please yan. Doing ano. Mga insidente sama ni ini mao ang gidili na karon sa Anti-Bullying Act of 2013 nga bag-uhay lang nga gipirmahan ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Gimando sa maong balaod nga kinahanglang magmugna og mga polisiya ang tanang elementary ug secondary schools lukop nasod aron masulbad ang problema sa bullying. Kung mapakyas, makuhaan sila og permit to operate. Masinati ang bullying sa bisan unsang matang sa pagpanapat sa laing tao, mapapisikal man o verbal, pinaagi sa mahait nga mga pulong. Ang pagyaga-yaga o pagpanungog, maisip na nga matang sa bullying. Lakip sab sa maong balaod ang pagpangaway sa laing tao, pinaagi sa internet. Gihangop ang maong bagong balaod sa Regional Director sa DepEd Region 7. Gani makigtagbo siya sa mga Schools Division Superintendent sunod buwan aron mamahimong susama ang mga polisiya batok sa bullying sa tanang tunghaan sa Central Visayas. Usa sa mga silot ni ini mao ang dismissal sa tinunan gikan sa tunghaan. Giangko ni Dulangon nga daghan silag nadawat nga mga kaso sa bullying dinhi sa rehiyon, gani ang ubang kaso mo ay hinungdan sa kamatayon sa pipila ka mga tinunan. Kung ma-finalize na nila ang mga polisiya, padad-an dayon nila og kopya ang mga magtutudlo ug ang mga ginikanan. Ang ginikanan sa bunta, makatabang sa eskwelahan pagpasabot, ug unsa ginirong anti-bullying law. Kay sa ng mga bata ang kinahanglan guidance man gyud. Dugang ni Dulangon nga di lang mga tinunan ang gidid-an nga mangbully, kundi lakip na ang mga magtutudlo. Dili lang kay physical, no? Naagihapoy verbal galit. Ang dignidad ba sa tao, dili tungod kay gamay ra na siya, kay bata ra, mahimo lang yano-yanohon. So naadinha na. So amo na siyang i-take up. Base sa mga pagtuon, ang bullying adunay nagkalain-laing mga psychological effects ngadto sa usa ka bata. Usa niini ang pag-ubos sa ilang self-esteem kun ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon. Samtang laing epekto sab niini mao ang trauma. Psychological effect, no, posible sa depression o anxiety. Ang another effect is dropout, no, kay dili na siya ganan sa eskwela. Or mga physical effects sa dana, posible nga
pagsakit-sakit. Matud sa usa ka psychology professor kasagaran sa mga bata nga school bullies, kuwang sa saktong pagtagad ug pagtudlo sa moral values sa panimay. Uban kanila, grabe ang exposure sa television violence. Aggression sa kuan or sa environment, no, kanang violence sa environment. Or sa TV, sa mga media, no, makita na nila. Grabe ang mga makita nila nga ano dito mga minsan sa news, di ba? Mga violence, mga aggression. Andrea Patenya, News 5.